Ang hinungdan sa pagsulat ni Pablo ni Ini. Roma Kapitulo 15 versikulo 14 hanggang 22. Mga igsuon, nasiguro ko gayod nga maayo kamong mga tawo. Nasiguro pud nako nga daghan na ang inyong nahibaloan, ug makahimo na kamo sa pagtinambagay sa usag usa. Apan ining sulata, gipahinumduman ko kamo mahitungod sa pipila ka mga butang tungod kay dili ko gusto nga malimtan ninyo kini. Wala ako mahadlok sa pagsulti kaninyo ni ining mga butanga, tungod kay sa grasya sa Dios gihatagan niya ako gahom nga mahimong alagad ni Kristo Jesus ngadto sa mga dili Hudyo. Nag-alagad ako kanila isip pari ug gitudlo ko kanila ang maayong balita gikan sa Dios aron mahimo silang halad nga iyang kahimut-an, nga gibalaan pinaagi sa Espiritu Santo. Ug tungod kay anaa ako kang Kristo Jesus, makapasigarbo ako sa akong nahimo nga pag-alagad sa Dios. Ug wala ako'y lain nga ikapasigarbo kondili ang mga gibuhat ni Kristo pinaagi kanako, nga ang mga dili Hudyo nagsunod na kanya pinaagi sa akong mga pagtudlo ug mga binuhatan, sa tabang sa mga ilhanan ug kahibulungang mga butang nga nahimo pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod kang Kristo sa bisan asa nga akong giadtuan, gikan sa Jerusalem hangtod sa Ilirico. Tinguha ko gayod nga magsangyaw sa mga lugar diin ang mga tawo wala pa makadungog sa maayong balita mahitungod kang Kristo, tungod kay dili ko gusto nga magsangyaw sa mga lugar nga nasangyawan na sa uban. Sama sa giingon sa kasulatan, ang wala pa masugin lima hitungod kanya makaila, ug ang wala pa makadungog makasabot. Mao ka na ang hinungdan nga wala ako makaanha diha kaninyo, tungod kay naglibot pa ako sa mga lungsod dinhi.